Hi sir, may hapon. Ikaw mo to si Sano? Si Jan Jan? Kay kamo pa kuha na ning kuan, ipadala ni mo. Lechon lagi. Okay ra? Muli si Jan. Pwede mo tapalan ni karon. Kaya bisita ma? Beka mo bisita? Kaya lechon kay pahato niya. Mahurot niyo yung tulo? Tulo ka lechon. Kay Ma'am Lovely daw kaon. Mamarihang financer good sa una. Then si mga may picture po daw sa inyo hang kuan. Si Agsoon o si Sir Sano. Manawag yung magbisita ron. Kanina ko sa tulo. Oh, gani. Sa tanaw na to. Ay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo. Hanggang sa ngayon ay narito, kayong pamilya ko. Sa hirap at ginhawa man, kayo'y kasama. Surprise! Happy birthday! Sana all! Sana all dyan si Sir Ron. Pila edad ni mo, Sir? 5? 5'7". So, 57. Tala lang, mas. Para makita gini, ma'am. Kana, sir, tagna, pila na? 21. Mo po, edad mo. Adi Kiwan. Sir, salamat kayo. So, dito na. 57. So mga sir, maayong hapon o happy birthday sa inyo ang duha. Advance o belated? Advance. Advance then belated. So sir, sa imuhang kuan kwarta is 57 kay 57 edad. Unta no di ta ganahan nga mo taas atong edad pero kay kung naay ingon na ani mas ganahan na lang sa isang mag 70 para 70. Sir, ingon ta kag 70 na edad. Para 70 hatag ba? So kabalo naman jud siguro mo kinsay gahatag ani. Para kabalo naman. Dili inyo ang mga ex. Ala. Ano, naghalal lagi si Janjan. Pinaka-kuhan yun. Pinaka-kusgan. So kay birthday man ninyo, birthday ni Ma'am Mary karong adlaw. So kantahan nato happy birthday. Tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Salamat. Make a wish doon na lang mo glow sa candle. Yes! Happy birthday! Sina sila siya message para sa inyo ha. Taon ako ha. Ang dili bayad daw mo nilang ani sir, bawlion daw ang kwarta. So ano siya? Kuya Sano. Belated happy birthday kuya. Thank you.
sa pagbantay sa ako ang balay o mga negosyo. Siyempre, sa pagbangga sa ako ang igsuon o mga pagumangkon. Pasagdihi lang ng baba ni Ate Alay, kay mauna gyud na siya. Pero bitaw, wish na ko na unta, good health lang per me. O daghan pang birthday ang moabot kanimo. God bless sa kanunay. O salamat sa tanan-tanan. O happy birthday sa atuang tulo ni Janjan. Happy birthday. Salamat kayo, Sil. Salamat kayo. So kay pamangkin Janjan, anak siya, advance happy birthday Jan. God bless you always Jan. O unta, makuha nimo imuhang mga wish sa life. O mag-successful ka sa imuhang kuhaon na career someday. O keep up the good work. Dito lang si Tita Isel sa inyuhang tanan. Ready mo support sa inyuha. Basta para sa kaayuhan o sa inyuhang ugma. Happy birthday sa ato ang tulo ni Kuya Sano. Janjan, I love you and see you guys soon. Salamat kayo. Ano mo atag ng tuban ay? Dapat yun ya, para kompleto. Kanila mangud ako. Hangyuan ni sir. Amo di ay. Taka. Hala. Ano lang, mayong lawas lang sa ilang lugar. Man makahuman lang taga sa Salamat. Ito lang? gabi. Salamat, madam. Madam. Sige, so kay Janjan tao na. Sa may mohang message sa imong family labi na kay Ma'am Mary. Isa. Salamat guys sa tanan mga since bata mi kay nangasyon na sa mga tapos salamat lang kayo kay supportive kayo na tita sa mga tanan sa pamilya, sa kuya na sa Japan. Salamat kay tita sa family kay Wala na, sa support sa mga kahit na yung mga times na down kita na salamat kayo. Thank you tita, thank you sa gift, thank you sa surprise, thank you po tita Maricel. Salamat kayo Sil, sukat na ako diri sa imuhang kuan jud Sil na nakapuyo. Murag daghan man jud kog nadawat nga gikan sa imuhang kuan Sil. So kada birthday na ako, murag di na ako ma-expect nga nay madawat pa. Sobra na jud kaya ka buutan kay Sil. Sukat sa akong kinabuhi Sil, watoy mga nani nga nahitabo sa ako asin sukat sa akong birthday bro sa imuha pagtungtong na ko sa imong panimalay bro diri na ko nakakuan sa imuha na mayo jud ay kang housing unta sa isa kanunay sil magmunana imong pansin nga kabuutan dagang kag mga natabangan ako lang part sa imo ang message na unta ang blessings mo kanunay ana kanimo mo mga sana madayon malambo pa jud ka sa imong pagkakuan maayo kung oras wala salamat ako lang wish akong sarili kaan ko pasupog pasalawas taas pang kinabuhi tagas pang panahon ay kabalaga sil sa imong kuan sila bisag kuan sil diri sa imong balay ako ning atiman ako ning bantay-bantayan jud para makuan jud imong balay si cooking wala siguro salamat kayo happy birthday nimo karon Mama Rasil thank you very much tayo Ano sa dishwashing gas? Pakantahon di ay. Kay gihubak man kasayaw na lang. Sige. Wala. Kamu dua ni Janjan. Kamu ni Janjan kay imo ni Oh, ya. Isa pa.
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doola.